Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Ang karibal kong lulo. Kuyog mo na mo sa presinto. Ha! Waite! Oy, Che, wait eh. Yun na, Chip. Ang akong amigo mo yung nagluwas biktima taon, oy. Oh. Ay, pagkapila-pila, Pipito. Ano di ka madama dia? Tara, sir. Ano padagan pang istorya? Ando ito pang istorya sa presinto. Wataw ko'y sa, sir, oy. Ako pa manggana yung mitabang sa akong igsuon. Di na tinod. Usa ko sa nagkasaksis ni Tabo nga imong gipusil sa nato. Unsa? Uy, di na tinuroy. Tuna ko'y saksi. Ang akong kauban, si Pipito. Nga mo'y tinudan na nga nakakita nga wako'y daw tagibuhat. Laing tao ang nagpusil ni Renato. Tayo pa una. Kalma na, Tasyo. Pasudlan ninyo akong saksi, Chepo. Pasukla. Huwag yung ko'y daw tangibuhat. Ay, pamakak tisyo. Daghan kami nakakita. Di ka makalikay sa imong daotang gibuhat. Chip, ako tawag na akong abogado, Chip. Di na mahimo nga inyo kong dakpon sa sanga wa nagbuhatan. Bueno, hala, sige. Tawag ang mga abogado o paniya karon na yun. Kumusta nang imong pamati, Renato? Lo? Ay, ang paglihok. Maokira ka. Di pa ko gustong mamatay, lo. Eh, yaba ko na una ni Ana. Matod sa doktor, luwas na ka. Sobra na kayo ng iyong gibuhat na ko, lo. Unsa pa ginahitabo, Renato? Kinsa man ginaghimo ni mo ini? Si Tasyo. Si Tasyo, lo. Si Tasyo. O, lo. Kaduhagi ko na gipusil sa akong tiyan. Pero nga nung iyaman ang gibuhat ni mo. Lo, sa ako nagikaingon na mo. Si Tasyo, usa ka kriminal nga tao. Kung sa iyang gibuhat ni Papa, mo sa iyang gibuhat na ako karon. Di ni Mayo yung gibuhat. Kailan lang bayran niya og dako ang sa ngayang nahimo. Grabe, lo. Grabe yun kayo. Salbahis kayo siya, lo. Wa siya'y kaluoy. Wa siya'y kasing-kasing. Gusto na. Ayan na pag-iilak, Renato. Gusto ko magkabawas, lo. Gusto kong mamatay siya. Unya, unsa na? Karon nga hasta mo nakasaksi sa mga panghitabo. Saman, di na gyud mo makalimod sa inyong kagulingon, ha? Nga daw tangging tao Tasyo. Sa makalita. Wa makitiyong-tingog diya. Sa ako pa yung pagtuot, yo. Basin og nahimo lang to ni Tasyo tungod kay napuno na siya. Nga, sinapuno ko taon. Ingon ana lang kasayon. Ang katarungan nga mupatay sa tao tungod lagi napuno siya. Husto na. Ayaw na mo paglalisbahin, ana. Wa na tay anging lalisan mahitungod anang isyu, ha? Hay. Kamunduha ba? Labi ka na, Lolita. Ha? Kining ako pa imangno lang, ha? Nagkaila magyabog kinsa na Tasyo, ha? Kaila mo. Tasyo na. Kinahanglan nga maglikay gud mo anak nila. Karas lang duha. Pipitong Tasyo. Parehas na silang duha. Husto na palihog tay, B. Di na ta magiskot bahin anak nila. Pida kinam. Sus! Hoy, kuidaw, ha? Basta kay dili na ko gusto mga makakita sa dagway anang mga tawhan na ug maghisgot mo bahin anak nila. Likayan ni sila hantod sangtod. Timan nila ninyo. Ke! Kalagot! Ano? Isuka. Kau, okay ra ka? Ay, pakilak ka, uy. Nakahilakos kalagot ka. Gano'ng gihibo man din ni Tasyo?
Ay, kalma lang gaw. Ang tanan, dunay rason kung nganong nahitabo ning ingon ini. Nawa ang akong pagsalig o pagtanaw ni Agaw. Nagtuo ko nga buotan siyang pagkatao. Gusto na gaw. May siguro no nga, mo inom ka na og tubig, kadiyot ha. Pasensya na kayo, Pets. Nawa ko maminaw nimo. Ako ginisa ang tanan. Ayaw, mayon lagi ayaw. Kisa ka na mo. Ang bugtong sa'yo, period na to. Kay, nalitag ta sa ilang gihimong kabuang. Litag. Nakatawa na kong nagulong na, Pets. Nahimo nilang hinuon kong suki inimpesuhan. SLS. Siyempre, SLS. Kauban, igagaw sa SSS. SLS, sakti lang siyo. Ano yaman ko? Ako may bugtong mga mong ligong testigo. I will testify. Di tagi ko pasagdad siyo. Gusto na kong istoryahon si Renato. Magdahong babata. Magdahong babata, gikan na to. Gikan na to niya siyo nga. Musulti siya tinodi ay. Bahala na, Pitch. Basta kay gusto ginako siyang maistorya. Kay kung mamakak siya sa akong atubangan, pasinugmahin na ko niya. Oh, kalma. Kana lang siyo, kalma lang ha, makal ka. Musamo tao kapildiin kalaki ha. Kinalay mo gamit nag-diskarte ni kay duwaan ta ni nagmayo. Wa ako madlok, Pitch. Puslan man nga ilatang gingon ni. Suklan na to sila bisag asa pas lakotob. Bisag sa impirno pa mi magabot. Oh, job well done, Junel. Timing is all perfect. Pilip juga ko ni mo rin da. Genius juga ka para ko. Inotel siya, Junel. Mao na ni nga akong giingon nga higayon. Nga madugta siya sa presuhan. Kibaw ka rin. Ang tanan na suko kayo niya. Dagan kay nag-ingon ako nga angayan siyang bitayon. O gitawag siya sa tanan nga usak ka mangtas nga kriminal. Mo'y gusto kong mahitabo nila. Nga dumdan siya sa tanan. Ilabi na yun nila ni Lolita og ni Glenda. Makailan lagi siya karon rin kung kinsay hawd ninyo. Ta, mirisi niya. Tataw na kaayo nila. Ganiyan na nato ang kadaugan. Bisag piyungan pa. Kita rin makaangkon ni ining tanan. Ug labaw tanan. Mako na si Lolita. Unya kaya na makikaribal rin ang imong lolo. Wala na'y kwentang tiguang na ko nil. Usa lang nakapitik na ko, impas na siya. Pero sa maging reaksyon ni lolo ni mo, bahay na ning hitabuwa rin. Oh, siyempre. Naglagot yun siya ni Tasyo. King nanti ka nga, kalera kayo ng hiluan hunahunas tiguang eh. Nalipay yung kay ko ini nga itong gihimo kanon rin. Misyon accomplish kita. Duol na lang kay Tanil. Pero di kaya punta ang imo kumpiyansa. Ang isunod na tong tudason ini napita. Mao ang tiguang. Saan naman sa inaasimunaw na kanon rin? May bawron niya kanil. Ako mismo mo'y mangunay ni ining tanan. Back up lang ka ako. Od sabag ka diya, Lolita. Huwag magkay tinggog-tinggog istoryahon, oy. Namilo manggug ko ining mga sinina, nay. Ganina ramanggog kong nagsigig istorya din, he. Huwag magkay tinggog-tinggog. Murag kag amang. Pasensya na ka, nay. Galimutan manggug ko. Maligo sa ko, nay, ha? Naunsa ba yan, babayana, oy. Kalit mo lagkalami. Ay, Stilan. Naglain ang buot na niya kay napreso mo itong iyang gituhuan nga buotan. Ay, kinsa si Tasyaw? Kinsa may lain. Katong diretso lang pamusil. Kuyaw mo yan, ay. Oh, Nahadlok, nagyuguan ng balita apilig sa ay. Kung may dumdum ko sa dagway ni Tasyo, no? Mura na ko makakitag abat. mao nga tambagi ka ng imong anak, daday. Oh. Naibaw ko. Paborito kay Anastasio.
Tibuot ni mong ipasabot nga paborito. Ambot lang ka, daday ha. Pero ako, nagduda ko nga kanang atong anak naasab may pagbati ni Tasyo. Unsa? Oy, ay. Delikado kayo na, ay. Di ko mo yun, anak Felix. Maubitaw nga ako lang gipang pahimangnuang na ko na Lolita nga maglikay yung Tasyo. Ay, para na ako, no. Para mas secure na ang kaugmaon sa atong anak. Iyan na lang yun ng sanungos, Guryo. Aw, supak ko na, daday. Oh, Gusto na ko nga mapari sa tong anak kanang responsable nga lalaki. Way bisyo nya naay propesyon ug labaw sa tanan buutan og kasaligan. Habalag di kay dato god. Basta kamaulan mo pangga og kasawa. ay si Guryo na Felix. Buutan ba ya kay nas Guryo? Oh, buutan nya tiguang man. Uy, Tiguang, tiko naman. ya ikaw, unsa man ka? Ay, may labot ko. Ay, wa man nay kaso ang tiguwang ay. Mas bay ganin ang tiguwang kay pabor kay na nato. Ayon ako pasabta pa daday kay nahibaw na ko kung sa inaa sa imong huna-huna. Basta kay ako, di ko uyon. Abi kay dato siguro siya na'y makatag-iya sa atong anak. Gahal-hal man lang ka, Felix ay. Ay. Hal-hal ka lang. Ay. Di ka ni Guryo. O simba ko pilion niya stasyon ay muha na mapunggan. Apugnan gid ko. Bala kung siya may tabo. Musupat yun ko kung simpa ko masipyat og pili Lolita ni Tasyo. Uy, si Pipito man na ini. Hi, Glenn! Hi! Oh, Pipito, sa mga to? Busy ra ba ko? Nakoy dagang gihay-hay. Pasensya na ka, Glenn. Miapit lang yung kunimo din, hey, kay gimingaw ko nimo. Ilabi parang nga nagpurol ka. Paborito kay ni mong purol. Lagi, huwag di magpurol, magsaya. Ako na paborito. Mora din na imong gani din eh. Ha? Aw, ay lang una kog sa muka din ni Pits kay dekan pa kay ko gibuhat. Oh, oy, nasuko ba ka na ko, Glenn? Sa may tanaw nimo. Malipay ko ninyo ni Tasyo. Uy, ala. Ay, ito kasuko, Glenn. Basig nagtuo mo. Nga, tinuod ang inyong nadungog nga. Kana bang mga balita bahin ni Tasyo. Aw, dili lang kay nakadungog mi Pipito. Nakasaksi gid mi mismo. Unsa ma? Unsa may nasaksihan niya, Glenn? Nakasaksi mi sa gibuhat ni Tasyo nga iyang gipusil si Renato. Wa! Unswa! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.